Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Ang atong pagkatun-an karon mga kaigsuonan, makita nato sa Book of Micah or sa Cebuano mga igsuon, Mikyas. Chapter 7, ang atong pagabasahon mga kaigsuonan. Actually, tibok chapter ni ang pwede nato tagaan og emphasis, pero ang ato ang basahon mga igsuon gikan lang sa verse 1 hangtod sa bersikulo 3 mga igsuon. Ningon dinhi sa Cebuano nga translation. Alaot ako, kay ako nahimong sama sa humana maani nga mga bunga sa tinginit. Sama sa dihang gihagdawa na ang kaparasan. Walay mga pungpong sa bunga nga makaon. Walay unang hinog nga igira nga akong gitinguha. Verse 2, ang tao nga Dios nun nahanaw gikan sa yuta. Ug walay usa nga matarong taliwala sa mga tao. Silang tanan nangatang alang sa dugo. Ang matag usa kanila nag-ayam sa iyang igsuon pinaagi sa pukot. Last verse nga atong basahon. Ang ilang mga kamot anaa sa kadautan aron sa pagbuhat niini nga makugihon. Ang pangulo ug ang maghuhukom nangayo og suborno, ug ang taong gamhanan nagpahayag sa daotang tinguha sa iyang kalag, sa ingon gilangkob nila kini. Mga kaigsuonan, ang sitwasyon ni ining panahon na nasubo kini si Mikyas mga igsuon sa nasud-ong niyang mga panghitabo nga nasa iyang palibot o ginatawag nga practices nga nakita niya sa palibot mga kaigsuonan nga kumbaga sa mga leaders nga iyang nakita kaniadtong panahon, wala na nagtinguha mga kaigsuonan para ipataas ang Ginoo. Puros tanan nanlupig mga igsuon. O kining tawhana mga igsuon, nahimong nasagmuyo siya. Kumbaga, na-frustrate siya mga kaigsuonan. Mao nga atong pagahisgutan, Confessions of a Frustrated Person. Unsa may mga pagsugid aning taong nasagmuyo. Kining na-disappoint nga tao mga kaigsuonan. Take note nga ang ato ang i-discuss karon mga igsuon, kabahin ni sa background sa kaniadtong panahon nilang Mikyas ug kuhaan nato og pagtulunan hilabi na sa atong panahon karon. So hinaot nga atong tagaan og panahon ang pagpatalingog niini mga igsuon. So ang pagsulat niini mga kaigsuonan banabana sa mga scholar is sa 735 and 700 BC sa ilang banabana mga igsuon. And then ang nagsulat mismo makita nato sa Book of Micah chapter 1 verse 1 nga siya mismo ang writer sa mong libro mga kaigsuonan kining Book of Micah. Ang purpose sa pagsulat mga igsuon, the message of the Book of Micah is a complex mixture of judgment and hope. So tungod kay nasud-ong mga kaigsuonan, dunay mo abot nga gisulti sa propeta, dunay mo abot nga kasakit, dunay mo abot mga kaigsuonan nga mga katalagman sa mong dapit. On the one hand, the prophecies announce judgment upon Israel for social evils, corrupt leadership, and idolatry. So grabe na mga kaigsuonan, may kuyanap na. Kung natong lang taon din from verse 1 to the following verses, atong makita mga kaigsuonan nga ang pagpangita daw sa taong matarong sama sa nangita ka og ang term niya nga sa verse 1, yun sa dinhi. Alaot ako kay ako nahimong sama sa humana maani nga mga bunga sa tinginit. Sama sa dihang gihagdawan na ang kaparasan. Walay mga pungpong sa punga nga makaon, walay unang hinog nga igira nga akong gitinguha. Ang tawo nga Dios nun, verse 2, ang tawo nga Dios nun nahanaw gikan sa yuta ug walay usa nga matarong taliwala sa mga tao. Silang tanan nangatang alang sa dugo. Ang matag usa kanila nag-ayam sa iyang igsuon pinaagi sa pukot. Grabe na mga kaigsuonan ang pagkadautan ni ining panahon na. So doon na tayo upat ka mga pagtulunan nga makatabang sa tua. Kung moabot kung moabot ang dili maayong sitwasyon mga kaigsuonan o kaning maguulta. So doon ay mga panghitabo siguro sa atong kinabuhi karon, nasa atong palibot, kauban sa trabaho
o asa uunsa ang imong sitwasyon, naguol siguro ka, pamati siguro nimo dili na nimo kaya, o makaingon ka sa imong kaugalingon nga ako na lang usa, nakasulay ba ka nga gibiyaan ka sa sunod nimo sa suod nimong higala, ug pamati nimo sa imong sitwasyon karon, perti na yung lisuda. Pero hinaut igsoon inig paminaw nimo nini nga video, makadasig kanimo og maghinumdom mga kaigsuonan sa pagkamaayo sa Ginoo. So ato lang ning dalion mga igsoon. Ang unang butang nagaingon nga ato makakuha dinhi is ang Dios nung mga tao makasinatig dakong kaguol. O godly people experience great disappointment. Ang gikagul-an ni Mikyas mga igsuon dili ang iyang sitwasyon. Dili ang suod niyang mga dili ang pamilya, kundi ang naa sa iyang palibot mga kaigsuonan, mga katawhan nga nakita niya wala nay nagtinguha para ipataas ang Ginoo. Siguro mo na ni ang panahon ng matag usapod kinahanglan yung pahinumduman. Sama sa iyang gibuhat mga kaigsunan, iyang gisultihan ang mga Israel, o mga Israelita mga kaigsuunan tungod kay nahimong nabuntog na sila. Gusto ni Mikyas mga kaigsuunan nga ma-recharge sila, ma-restore ang ilang pagbati diya sa Ginoo. To dili siya imposible mga kaigsuunan nga maka-experience ta og disappointment tungod sa palibot nga atong makita. Unsaon na nato ni pagbarog. So kinahanglan nga mudangop ta sa Ginoo mga igsuon. Nawali ko ni sa una, nawali ko ni before. Grabe ang akong hilak tungod kay while nga ato aning gitunan mga kaigsuonan, grabe gyud ang pangpadlupig, pangpangdaog-daog sa mga tao. Instead nga sila mo'y mutabang, sila pa'y nanlupig mga kaigsuonan. Naigingon sa komentary mga kaigsuonan, ingon siya, looking for godly is like looking for summer fruit when the harvest has ended. Ang pagpangita daw og Dios nun nga mga tao na isama sa pagpangita og prutas sa humana ang ani. Unsaon man nato pagkakita og prutas sa humana ang ani mga kaigsuonan? Subot pasabot imposible nga makitaan. So mao ni ang makaguol bisan pa man sa atong sitwasyon. Ikaduha mga igsuon, ang Dios nung mga tao makasinati og makatarunganong kasuko. Dunay sitwasyon sa kinabuhi nga masuko ta. Masuko ta tungod sa sitwasyon nga nasud-ong nato nga dili maayo. Dili buot pasabot mga kaigsuonan ng atong pagkasuko. Mayon nga nasuko ta kay walay hinungdan, makatarunganong kasuko mga igsuon kay gusto natong badlungon, gusto natong pahinumduman. Pero naay mga tao nga gusto nimong pahinumduman pero dili nila gusto nga mubiya sa ilang dang pagkinabuhi. Wala na tay mahimo mga kaigsuonan, subo jud kaayo ni mga igsuon. Dili na mo submit ang sitwasyon nila sa una. Ultimo ning mga anak dili na mo submitar sa ilang ginikanan. Mo sukol na mga kaigsuonan, grabe ang panghitabo gyud. Makaguol kaayo kun imong lantawon. Hinaot hatagan na to ni og igong panahon mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi, godly people experience justifiable anger. 2-4 makita na to mga kaigsuonan. Itong basahon lang verse 4. Ang labing maayo kanila sama sa sampinit, ang labing matarong kanila tanom nga tunukon, ang adlaw sa ilang mga tigbantay, sa ilang silot miabot na, ug ang ilang pagkalibog, ana-ana. Mao ni ang sulti mga kaigsuonan ni Mikyas nga siya busa laglagon kamo tungod sa inyong mga sala. Dili na nato paabuton pang daghan pang mga pagsulay magabot sa atong kinabuhi sama sa bagyo, linog, sunog, kamatay mga kaigsuonan mahitabo sa atong kinabuhi bago ta maghinulsol, bago ta mobalik sa Ginoo. Samtang may panahon pa, buhaton nato tanan. Mupaduol ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Kay samtang makita pa nato ang langit ug ang yuta nga maayo pang pagkahimutang, duna pay panahon nga bag-ohon nato ang atong kinabuhi. So puros man ta nagkulang tanan sa tubangan sa Ginoo, manlimbasog ta ug dili nato dili nato tiaw-tiawan ang atong pagtuo. Padayon ta mga kaigsuonan dulo sa katapusan. Katulo, ang Dios nung mga tao makasinati grabing depresyon.
madepress po ta mga kaigsuonan sa atong nasudong sama sa verse 5 and 6 ningon dinhi, ayaw pagsalig sa imong silingan, ayaw kamo pagsalig sa usa ka higala, bantay ang pultahan sa imong baba, gikan kaniya nga nagpauraray sa imuhang dughan. Kay ang anak nga lalaki nagtamay sa amahan, ang anak nga babaye musukol siyang inahan. Ang umagad nga babaye batok sa iyang ugangan nga babaye, ang makaaway sa usa ka tawo mao ang mga tawo sa iyang kaugalingong panimalay. Ubalay mga kaigsuonan. Grabe na kasubo mga kaigsuonan ang sitwasyon. At ito sa katapusan mga igsuon, basin og di ta kahumanan ni. May emotional tab. Sige ko og kuan mga kaigsuonan tungod kay naay gamayng ubo. Katapusan mga igsoon na ingon dinhi. Ang Dios ng mga tao makasinati og pagsalig mga kaigsuonan. Godly people experience confident trust. In verse 7, ingon gihapon mga igsoon, taliwala sa iyang dili maayong sitwasyon og lantaw na to mga kaigsuonan. Ang sulti niya, verse 7, apan alang kanako ako mututok sa Ginoo, ako maghulat sa Dios sa akong kaluwasan, ang akong Dios magpatalinghugan ako. Bisan unsa kabugat kalisod igsuon ang sitwasyon nga atong giatubang. Dili man siguro susama sa ilang sitwasyon. Grabe nagkalala na ang ilahang environment, no, ang sa panimalay nila mga kaigsuonan. Lantaw ka sa palibot, sakit na jud kayo, bisan ang imong suod nimong higala, ibiyaan ka, ug lantaw nimo mga kaigsuonan, wala na nagtinguha sa Ginoo. Pagkalisod ibarog igsuon. Pero kining tawo nga atong hisgutan karon, magpabilin siya sa Ginoo. Hinaot, bisan unsa kalisod igsuon ang imong sitwasyon, giawhag ko ikaw pinagi sa pulong sa Ginoo. Padayon ta nga mosalig sa Ginoo bisan pait o lisod na kayong sitwasyon. Kaya dunay paglaom ug kasiguraduhan sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Akong balikon, dili na ta magpaabot og daghang mga pagsulay, mga kalamidad nga moabot. Sama sa bagyo, linog, sunog, baha, unsa man mga kaigsuonan, kamatay para mobalik ta sa Ginoo. Nanawagan ang Dios sama sa nining panahon na karon, kung atong basihan sa kaniadtong panahon, para dili nato mahayan ang katapusang gutlo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Ug hinaot nga ang mensahe nga atong napatalinghugan karon, nakatabang kanato mga kaigsuonan nga magpursige nga dili dautan ang pagsugi, dili dautan mga kaigsuonan ang pagkasinati og mga kagul-anan. Ang importante, dili ta mobiya sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo mga kaigsuonan, adunay tinuod nga kadaugan. Labi na luyo niining mga pag-antos nga atong giatubang. Last verse mga igsuon ingon, ganahan lang ko i-quote ni siya. Ingon ni Apostol Pablo sa Roma 8:18. I consider that our present sufferings are not worth comparing to the glory that will reveal in us later. God bless mga igsoon.